Guys, magpanit ta guys sa kamuti o pan guys. Lutya. Ito pan karon guys. May panudto kay anong karon. Bernis mong karon, Bernis Santo man na. Magpuasa sa atong pagkaon. Pero ingon sila guys, dili man kuno pagkaon ng atong ipuasa, ang atong mong kinaiyak kuno ang atong ipuasa, dili kay ang pagkaon. Magbago ta sa atong kuan, atong kinaiyak. Pero ito kinaiyak, natural naman guys. Kanay nung uban nga kanang pagpatay, pag panapaw mo gina ay usagid nga dili gid kana. So kanito mga batasan nga kwan kit natural naman na. Magbago gito sa atong mga pangganing pagkaon, di man naingon nga kwan jud. Atong mga binuhatan mo ay atong puasahon. Tanata guys sa lutya guys. Magutan na. Pasagol sa kabirak. Mayulit yung kamuti. Gana kayo. Na guys, oh. Ayan, ito nahapit akong gipanitan nga niya guys. Muna ni siya guys, oh. Pinaninganan bignit guys kay wala man kainitan ng sagol. Ito na akong tabirak guys, oh. Piningan nagbinignit guys kay wala man tanan klase nga mga sagol. Tabirak ang gini siya. Mandungan sa mahal na adlaw.